kinabuhi sa tao, sama sa usa ka binhi. Kung aliman pagayo, muturok kining mulambo, ugon niya abto kahamtong, sama sa atong tanong. Kay numol man sa gugma, gugma sa isig kaingon. Kay kingatong kinabuhi, kinabuhing usara, ug sama sa usa ka binhi. Sa gugma kita gipili, kay kinabuhing bililhon, bulawan ang panahon, atog yung paninguhaon, ang pagpuyo nga sulundo. Ang kinabuhi sa tao, sama sa usa ka binhi. Kung aliman pagayo, muturok kining mulambo, ugunya akto kahamtong, sama sa atong tanong. Kay numol man sa gugma, gugma sa isig kaingon. Kay kigatong kinabuhi, kinabuhing usara, ug sama sa usa ka binhi. Sa gugma kita gipili, kay kinabuhing bililhon, bulawan ang panahon, atog yung paninguhaon, ang pagpuyo nga sulundo. Atog yung paninguhaon, ang pag